Good day, ma'am. I am Wendy Uriosa, and my report is all about the six-headed giant of Adasen. Now, I will be talking about the characters of the story first before I proceed to the whole story. I'd like to present to you the characters of the story. First is Apuni Bulinayin. Apuni Bulinayin was sick with a headache. She was conceiving an orange fruit of gawi-gawin in Adasen. So Apuni Bulinayin is conceiving or naglilihi. So it is for pregnant woman nga naa sila'y gusto nga dapat masunod jud. And next is gawi-gawin, which is the six-headed giant living in Adasen. So mo na siya ang higante nga naay unom ka ulo nga nagpuyo sa Adasen, which is the owner of the orange fruit nga gusto kaayo ni Apo ni Bulinayin. And then Apo ni Tulaw, which is Apo ni Bulinayin husband, Apo ni Bulinayin's husband rather, who did everything to grant his wife's request. Nagibuhat ang tanan just to give the request of his wife, since his wife is pregnant and gusto niya nga kung unsa ang pangayoon sa iyang asawa is iyang mahatag for her wife to be happy. And then Kanag is their son, who's known for being a brave young boy of all his companion. So Kanag is known for being brave. Bali isog kaayo si Kanag, even though he is still a young boy, but then ligo na kay siya, and among all his companions, siya ang pinakaisog. And then alukutan or an old woman, then sa journey ni Apo ni Tulaw is naay mga challenges or naay mga iyahang na-encounter, and those are the lightning or ang kidlat, thunder, dugdog, woman nga naa sa spring, and then another is ang spider and the ants and flies. So mauna sila ang characters sa story nga atong basahon karon. So Apo ni Bulinayin was sick with a headache, and she lay on a mat alone in her house. So nagsakit di ay si Apo ni Bulinayin, and nagsige ra siyag higda sa ilang banig sa ilang balay. And then suddenly she remembered some fruit that she had heard of but had never seen, and she said to herself, "Oh, I wish I had some of the oranges of Gawi-Gawin, the giant with 6 heads who lives in Adasen." So, sa dihang naghigda siya, naka-remember siya sa fruit nga dugay na kaniyang nadunggan, but she had never seen that fruit, that certain fruit. So, nakaingon siya sa iyang kagalingon nga, unta, makakuha ko atong orange nga ang tag-iya kay si Gawi-Gawin, and nga nagpuyo sa Adasen. And then si Apo ni Bulinayin, wala siya nakabantay nga nakusog na din niya pag-istorya ang iyang giingon. So si Apo ni Tulaw ang iyang bana, lying in the spirit house outside, naghigda-higda dito sa gawas sa ilang spirit house, nakadungog siya nga nagtabi si iyang asawa nga si Apo ni Bulinayin, og iyang gipangutana kung unsay giingon. Ana siya nga ay tungod kay nahadlok man, fearing to tell him the truth. So tungod kay nahadlok man ang si Apo ni Bulinayin nga ingnon ang iyang bana kung unsa ang tinuod niyang gusto jud, kay mahadlok siya nga basin i-risk sa iyang bana ang iyang kinabuhi just by trying to get the oranges nga iyang gusto. Mao to nga instead of telling the truth, iyang giingon is, "I wish I had some bew fruit." So lahi nga fruit ang iyang giingon o gipangayo sa iyang bana, which is siguro kanang dali ra kuhaon og dili na gid maglisod ang iyang bana. Mao to si Apo ni Tulaw, ni barog siya, nagkuha siya sako, and then he went out to find some of the fruit for his wife. Iya dayon ni barog dayon siya og iya dayon gipangita ang fruit nga gusto sa iyang asawa. When he returned with the sack full, she said, "Put it on the bamboo hanger above the fire, and when my head is better, I will eat it." So
Pag-abot sa iyang bana nga si apo ni Tulaw, iyang giingnan, nagdala naman si apo ni Tulaw sa sako nga puno sa fruit. Iyang giingnan niya butang lang sa kawayan dito, ihang lang siya dito ibabaw sa fire. Kay kung maoki-okay na iyang pamati, dili na magsakit iyang ulo kay iya rang kaunon. So si apo ni Tulaw, iyang gibutang ang fruit sa hanger og nibalik na pud siya didto sa iyang spirit house. But when apo ni Bulinayin tried to eat, sa dihang sulayan na pagkaon ni apo ni Bulinayin ang fruit, mas nisamot hinuon ug kalain ang iyang gibati og iyang gilabay. So nangutana na dayon ang iyang bana, what is the matter? So kay nakadungog man gud siya nga murag na nahagbong ang fruit nga iyang gikuha para sa iyang asawa. Mao to nga nipasangil na lang si apo ni Bulinayin og nibalik og lingkod sa nipasangil siya sa iyang bana nga iha lang kunong nahagbong, wala niya natuyog nahagbong niya. Pero ang reality di ay is dili gud siya ganahan ato nga fruit since dili man jud tumao ang ihang gusto nga mahat nga iha jung gusto nga makaon. So after a while, apo ni Bulinayin again said, so ni-return na siya, nihigda na siya balik sa iyang higdaanan. Then nibalik na po siya ingon, I wish I had some of the oranges of gawi-gawin of Adasen. Gusto gyud niya ang oranges ni gawi-gawin sa Adasen. Pero si apo ni Tulaw, nakadungog na po siya from the spirit house. Niingon na po siya sa iyang asawa, unsa to imong giingon? What is that you say? So niingon na po ang asawa, I wish I had some fish eggs. So fish eggs ba ang iyang gusto? Di ba oranges man gid iyang gusto? Pero dili man siya gusto nga itug-an ang tinuod. Sis dili lagi siya gusto nga mahibal-an niya ang truth, then i-risk sa iyang bana ang iyang kinabuhi just to get that oranges nga iya yung gusto nga pangayuon. So mato niingon na po siya nga gusto siya itlog sa isda. And then apo ni Tulaw took his net og niadto siya sa river. Kay very determined man siya to please his wife. So, if he had caught a nice fish, sa dihang nakakuha na siya og nindot nga isda, iyang giabrihan ang isda with his knife og gikuha niya ang eggs sa fish. Then mao tong iyang gispot sa place kung asa niya gihiwaan ang isda og naulian og nibalik og langoy ang isda. Then nalipay siya kay kabalo siya nga iyang mapalipay ug iyang mahatag ang wish sa iyang asawa. He hastened home with the eggs while his wife was roasting them over the fire. Sa dihang gi-roast na sa iyang wife ang eggs sa kalayo, nibalik na dayon siya sa spirit house. Nibalik na dayon si apo ni Tulaw sa iyang spirit house. Pero sa dihang gisulayan na po ni apo ni Bulinayin pagkaon, ang eggs kay dili siya ganahan sa lasa. Batian siya. Motong, iya na pong gilabay. Down under the house. Dito sa mga iro, dito sa ubos. Under the house to the dogs. Mauto nga niingon na po si apo ni Tulaw, what is the matter? So, why are the dogs barking? Ano ko nang sigig paghot ang mga iro? Niingon na po siya nga, I dropped some of the eggs. Nahagbong na po nako ang mga itlog. So, nibalik na po siya higda sa iyang mat. By and by, she again said, I wish I had some of the oranges of gawi-gawin of Adasen. So, niingon na po siya nga unta, kanang makakuha ko atong oranges nga ni gawi-gawin dito sa Adasen. But, when her husband asked what she wished, she replied, I want a deer's liver to eat. So, sa dihang nangutana na po ang iyang bana, kung unsay gusto niyang pangayuon, ni-reply na po siya, gusto daw niya og atay sa usa. Iyahang kaunon. So, apo ni Tulaw took his dogs to the mountains where they hunted until they caught a deer. So, iyang gikuyog ang iyang mga dogs dito sa mountains og nanguha sila og deer dito. Sa dihang gisamara na niya ang deer, ikuha niya ang liver, iyang gispat on the wound, and it was healed. Naulian na dayon ang iyang gisamaran. So, nindaga na pod balik ang deer. But apo ni Bulinayin could not eat the liver anymore than she could. So, dili na pod siya mukaon sa liver.
So ang fruit og ang itlog sa isda, when Aponitulaw heard the dogs barking, kabalo na pud siya nga gilabay na pud niya ang liver. So mao to nga suspicious na kaayo si Aponitulaw. Mao to nga since si Aponitulaw is naa siya ability to naa siya murag kanang magic bitaw nga iyahang i-turn ang iyahang self into anything iyahang gusto, and then iyang gitry og turn ang iyang self into a centipede. Since ang centipede gamay man siya, so nitago siya dito sa crack in the floor, and when his wife again wished for some of the oranges, mas nadunggan pa niya labaw sa iyang gi-expect sa dihang niingon ang iyang asawa nga, I wish I had some oranges of gawi-gawin of Adasen. So nadunggan na gid niya. Mao tong niingon siya, iyang gi-confront iyang asawa, iyang giingnan niya, nganong wala man ko nimo ingni sa tinuod apo ni Bulinayin. Ni ana ni reply ang iyang asawa nga, tungod kay walay bisan isa nga miadto sa Adasen nga nakabalik pa. Og dili ko gusto nga i-risk nimo ang imong kinabuhi. So mao ditoy reason nganong wala jud nilargog tug-an si apo ni Bulinayin kung unsa iyang gi-wish is because dili siya gusto nga mapahamak ang iyahang bana, since risky day kaayo ang pagkuha ato nga oranges. Nevertheless, Aponitulaw was determined to go for the oranges. Motong iyang gi-command, iyang gisugo ang iyang wife nga dalhan siya og rice straw. Then after na niya na-burn ang rice straw, iyang gibutang sa ashes in the water with which he washed his hair. So gihugasan niya ang iyang buhok. Then she brought coconut oil and rubbed his hair, and fetched a dark cloth, a fancy belt and headband, and she baked rice cakes for him to take on the journey. Aponitulaw cut a load vine. So giandaman gyud niya ang iyang bana kung unsay mga dalhunon niya adto sa iyang journey. And then ga-cut si Aponitulaw og load vine. Kanang tanom ni siya which he planted by in the stove. Og iyang giingnan iyang asawa nga if mulakaw siya if ang dahon kay maluyloy siya, kabalo na din siya nga ang iyang bana is patay na. Then gidala niya ang spear and head axe and started on the long journey. So ni-start na adto na siya and perseguido na siya or determined na siya para kuhaon ang oranges just to gratify the wish of his wife. When Aponitulaw arrived at the well of a giantess, all the betel nut trees bowed. So nibaw ang tanang betel nut trees sa iyaha. Then the giantess shouted and all the world trembled. Sa dihang ni shout ang giantess is ang kalibutan kay na trembled. How strange, thought Aponitulaw, that all the world shakes when the woman shouts. But he continued in his way without stopping. Nipadayon gyapon siya, wa siya hunong-hunong. And as he passed the place of the old woman, sa dihang niagi siya sa lugar sa tigulang nga babae nga ginganlan og alukutan, she sent out her little dog. So gipadala ni alukutan ang ihang dog gipasugat niya ni Aponitulaw. Sa dihang ni duol ang dog ni Aponitulaw, gipaak ang ihang leg. Maotong niingon ang old woman kay Aponitulaw nga, do not proceed, ayaw padayon, for ill luck awaits you. So naay bating nga mahitabo sa iya, giwarningan niya. Kay if you go on, you will never return to your home. Dili na daw siya makabalik sa ilang balay kung mopadayon siya. Pero wala naghatag og attention si Aponitulaw ato sa old woman. Og nipadayon gyapon siya og naabot siya sa home of the lightning. Naabot siya sa pinuy-anan sa lightning. Gi-ask siya sa lightning og asa makapaingon? Where are you going? Niingon siya nga, I am going to get some oranges from the garden of Gawi-Gawin of Adasen. So moadto kuno siya magkuhag oranges sa garden ni Gawi-Gawin sa Adasen. Maotong gisugo siya sa lightning,
nga go stand on that high rock that I may see what your sign is. So iyang patindugon dito sa taas nga bato para makita ni lightning kung unsay mga sinyalis. So he stood on the high rock, but when the lightning flashed, apo ni Tulaw dodge. So sa dihang ni flash ang lightning, nakuyawan siya. So giingnan siya sa lightning, do not go, for you have a bad sign and you will never come back. Giingnan siya nga ayog adto kay naa kay mga bati nga sinyalis og dili na ka makabalik. Still, apo ni Tulaw did not heed. So wala gyapon siya nagpapugong ug wa siya naminaw. Padayon na gyapon siya og ni-arrive na pud siya sa place sa loud thunder. Gipangutana na pud siya nga, "Where are you going, apo ni Tulaw?" So gipangutan siya, "Asa makapaingon?" Ingon siya nga, "I'm going to get some of the oranges of gawigawin of Adasen," he replied. So iya na pong giingnan ang loud thunder nga magkuha siyag oranges didto ni gawigawin sa Adasen. Then the thunder commanded, "Stand on that high stone so that I can see if you have a good sign." So gisugo, same with the lightning, gisugo gyapon siya sa thunder nga mo stand on that high stone para mahibal-an og makita niya kung naa ba siya nindot nga sinyalis. So sa dihang nitindog na siya sa high stone og sa dihang ang thunder kay gahatag og loud noise, ni ambak si apo ni Tulaw. So mao tong gi-advise na pud siya ni Thunder nga ayaw padayon. In spite of all the warnings, apo ni Tulaw continued his journey, and upon coming to the ocean, he used his magical power so that when he stepped on his head axe, it sailed away, carrying him for across the sea to other side. Then after a short walk, he came to a spring where women were dipping water, and he asked what spring it was. So bisan pa sa kadaghang mga warnings, si apo ni Tulaw is gapadayon gyapon siya sa iyang journey because eager ka siya nga mahatag niya ang gusto sa iyang asawa. So sa dihang naiagi na siya sa ocean, gagamit siya magical power og naabot siya after a short walk, naabot po siya sa spring nga naay mga babae nga nagadip sa water og iyang gipangutana kung unsa to nga spring og gitubag siya sa babae nga ang spring kuno nga iyang gipangutana is kagawi-gawin da ito sa Adasen. So ang tag-iya di ato nga spring is same pod sa tag-iya sa oranges. So giingnan pagid siya, "Who are you that dare to come here?" So pasabot very delikado gyud kaayo. So without replying, he went on toward the town, but apo ni Tulaw found that he could not go inside. So dili di siya kasulod. Kay surrounded siya og high bank nga halos mo reach na siya sa sky. So ni barog siya og nibaw siya sa iyang head kung unsa iyang buhaton og ang chief sa mga spiders miabot and gipangutana siya nga nganong masulubon man kay siya, nganong sorrowful man kay siya. Ni answer si apo ni Tulaw nga, "I am sad because I cannot climb up this bank." Sad kuno siya kay dili siya makasaka dito babaw. Then ang spider kay miadto sa babaw og iyang gispan ang iyang thread. Dayon mao to nga naka-climb up na si apo ni Tulaw. Now, Gawi-Gawin, the giant with 6 heads, was asleep in his spirit house. When he awoke and saw apo ni Tulaw sitting nearby, he was surprised and ran toward his house to get his spear and head axe. But apo ni Tulaw called to him, saying, "Good morning, cousin Gawi-Gawin. Do not be angry. I only came to buy some of your oranges for my wife." So nagkita na sila ni Gawi-Gawin. So na-surprise siya. Ngano nakita naay usa ka lalaki nga niadto sa iyang balay nga gadala og spear og head axe. Mao to nga ang giingon ni apo ni Tulaw is, "Good morning, cousin Gawi-Gawin. Gusto lang kuno siya mo palit og oranges, ayaw kasuko. Kay para ra kuno sa iyang asawa." Then ingon si Gawi-Gawin nga, "Dal-a na siya sa akong balay og dalha ang tibuok Carabao para kauno niya."
Then giingnan siya nga if you cannot eat all that carabao, you cannot have the oranges for your wife. So ang challenge nga unang gihatag ni gawi-gawin di ay ni Apo ni Tulaw is if kanang dili niya mahurot ang carabao, kay dili niya mahatagan og oranges. So pasabot wala siya mauli nga oranges sa iyahang wife. So mao to hinsamot na gyud kaguol si Apo ni Tulaw. Kay kabalo man siya nga he couldn't eat that sa kadako anang Carabao, dili niya makayag kaon ang tanang meat ana. But just at that moment, ang chief na pud sa ants and flies miduol sa iyaha. Og gi-inquire siya kung unsa may problema, what was the trouble. And as soon as he was told, sa dihang giingnan na niya, ang chief nitawag sa iyang mga kauban nga ants og flies kay ilang kanon ang tibuok Carabao. So, na-relieve na si Apo ni Tulaw. Og niadto siya ni gawi-gawin og niingon nga, I have finished eating the food which you gave me. Nahurot na nako kaon ang pagkaon nga imong gihatag nako. And gawi-gawin was greatly surprised at this, and leading the way to the place where the oranges grew, he told Apo ni Tulaw to climb the tree and get all he wanted. So na-surprise kay si gawi-gawin kay nahurot niya ang Carabao meat. And then, iyan ang gitultulan. He leads the way to a place where the oranges grew. Og iyang giingnan sa Apo ni Tulaw nga, makasaka ka sa tree og makakuha ka sa imuhang gustong kuhaon. Sa tanan nimong gustong kuhaon. And then he was about to ascend that the tree Apo ni Tulaw noticed branches were sharp knives, so he went as carefully as he could. Nevertheless, when he had secured 2 oranges, he stepped on one of the knives and was cut. So, pagsaka niya sa tree di ay ang branches di ay kay mga sharp knives, mga hait nga kutsilyo. And naghinay-hinay gid siya sa iyang makaya, and then sa dihang nakasecure na siya duha ka orange, naka-step siya sa isa sa mga kutsilyo og nakat siya. Mautong he quickly fastened the fruit to his spear and threw it, and immediately it flew away straight to his town and into his house. O pagka gidali-dali na niya fasten ang fruit sa iyang spear og iyang gilabay dito paingon sa ilahang balay. So sa lahi na bahin, Apo ni Bulinayin was just going down the bamboo ladder out of the house og nakadungog siya nga there is something dropping on the floor. So she went back to look and found the orange. So ni went back siya og iyang gilantaw og nakakita siya sa orange nga gikan sa garden sa giant nga taga Adasen. Mao to nga tungod sa iyang kalipay, she eagerly ate the fruit. So kaon din niya and lipay kay siya kay iyang husband kay nakaabot gid sa place kung asa gitanom og nitubo ang orange, ang bunga, ang kahoy sa orange. And then nakuna-huna siya og lantaw sa vine nga ang leaves kay wilted. At kabalo na din siya at that moment her husband was dead. So namatay ang iyang bana. Kabalo na siya. Since giingnan na siya daan, gi-inform siya sa daan sa iyang bana nga if mag-wilt ang or if the leaves were wilted, kanang kabalo na siya nga patay na siya ana nga time. Soon after this, a son was born to Apo ni Bulinayin. So after atong panghitabua, na tawo na ang anak ni Apo ni Bulinayin og ni Apo ni Tulaw. Og gitawag ni niyang Kanag. His father never came back. He grew rapidly, so paspas kaayo ang iyang pagdako and becoming strong lad. And he was the bravest of all his companions. So isog kaayo si Kanag nga nagdako. One day, while Kanag was playing out in the yard, and sa dihang nagdula si Kanag sa yard, he spun his top and struck the garbage pot of an old woman, who became very angry and cried. Ingnan siya, if you were a brave boy, you would get your father whom gawi-gawin killed. So, nagdula-dula siya og naigo niya ang top sa garbage pot ang tigulang nga babae. So, perting sukua og perting hilak
sa old woman. Iyang giingnan, kung tinuod ka nga brave, imong kuhaon ang imong papa. Kung asa, gipatay ni gawigawin. So mao to nga na-shock si Kanag since he doesn't have any idea about his father. Kay gatuo lang siya nga kanang okay ra ang tanan. So Kanag ran to the house crying, nihilak siya, dagan siya pauli sa ila, and he asked his mother what the old woman meant, for he had never heard the story of his father's death. So he never heard the story kung paunsa, what is the reason of the death of his father. Wa siya kabalo unsay reason. As soon as he learned what had happened, sa katong time nga nahibalaan niya unsay reason, then the boy determined to search for his father, and try as she would, his mother could not dissuade him, as he was departing through the gate of the town with his spear and head axe. Kanag struck his shield and sounded like 1,000 warriors. So tungod sa iyang pagka-determined para pangitaon ang iyang papa, nilargo siya gawas og wala na nakapugong ang iyang mama. And then sa iyang pag-depart, nagdala siya spear and head axe. When Kanag struck his shield, mura daw siya og kanang bisan siya ra isa, it sounded like daghan kaayong mga warriors. So inana di ay kaisog si Kanag. Motong na surprise ang mga tao, and they said how brave that boy is. He is braver even than his father. So mas isog pa ni siyang papa. So when he reached the spring of the Giantes, he again struck his shield and shouted so that the whole world trembled. Then the Giantes said, I believe that someone is going to fight and he will succeed. So sa dihang naabot siya sa spring of Giantes, si Kanag na mismo ang ni-shout og ang tibuok kalibutan ni tremble, na uyog. And then niingon ang Giantes, nituo ko na siya, the Giantes believe that someone is going to fight and he will succeed. So, as soon as Kanag reached the place where the old woman Alukutan lived, so sa dihang naabot na siya sa place ni Alukutan, katong old woman, gipadala na pod ni Alukutan ang iyahang dog sa ni Kanag. But with one blow of his head axe, he cut off the dog's head. Isa pa lang niya kaanaan sa iyang head axe, naputol ang ulo sa dog. Then mautong nangutana si Alukutan where he was going, and when he had told her, she said, Your father is dead, but I believe that you will find him, for you have a good sign. So kabalo daw siya nga namatay na iyang papa, but iya gihapong makitaan since naa siya nindot nga senyales, or he have a good sign. So nagdali siya, and he arrived at the place where the lightning was. And the lightning asked, Where are you going, little boy? Nitubag siya, I am going to Adasen to get my father, answered Kanag. So since niagi na pod siya sa lightning, di ba? When his father kanang took his journey in the Adasen, kanang yang na-encounter pod ang lightning. And when Kanag's time comes, nga paadtuon na siya sa high rock, o patindugon dito, para mahibalan kung unsa yang senyalis, itindog siya dito sa high rock, og ni-flash ang kanang silaw kaayo nga lightning. Pero wala gyud siya ni move. He didn't move, and the lightning bade him hasten on as he had a good sign. So from the fact that Kanag didn't move and tremble from the flash of the lightning, then that's really a proof and evidence that Kanag is a brave man and could really win the battle when they will encounter gawi-gawin, di ba? Then the thunder, when Kanag kanang passed
and the thunder, gipangutana pud siya kung asa siya paingon. And it commanded him to stand on another high rock. Gipatindog ta pud siya on another high rock. And then, when the thunder made a loud noise, kanag did not move. O sa dihang ang thunder na pud may naghatag og kusog nga noise, but then kanag didn't move. And he really showed how brave he is and how determined he is to find his father and to fight the reason or the person behind his father's death. And then it bade him to go on, and as his sign was good. The women of Adasen were at the spring of Gawin, dipping water, when suddenly they were startled by a great noise. So nangakuan sila, bothered sila sa unsay noise nga nahitabo, and then they rose up expecting to see 1,000 warriors coming near. But though they looked all around, they could see nothing but a young boy striking a shield. So the woman of Adasen kay naa sa spring ni Gawin, deep in the water. Og sa dihang nakadungog sila og noise, tinamarog sila. And they expected 1,000 of warriors nga nagpaingon. Og nangakuratan sila, nangaratol sila. They rose up expecting to see, when suddenly they were startled, nangaratol sila tungod sa noise. Maotong pagbarog nila, ga-expect yun sila nga daghan kaayo, but sa dihang ilang gilantaw ang palibot, wala sila'y laing nakita kundili kanag nga which is a young boy. And kanag tell them, "Good morning, women who are dipping water." Giingnan niya ang mga babae. "Tell the giant Gawin that he must prepare, for I am coming to fight him." O, diba? Look how brave he is nga siya pa mismo ang gaingon sa mga women in Adasen nga paandamon si Gawin, given that Gawin is really powerful, because wala bitaw gyud nagpangahas nga makigatubang sa iya, given that he is really powerful. Og bisan kinsa nga makikontra sa iya, dili jud makadaog. But then, because of his bravery, iyang giingnan nga he must prepare, kay ako siya moadto ko niya para makig-fight sa iya. So all the women, ang tanang mga babae nanagan adto sa town ug gitingnan nila si Gawin nga naay strange boy nga niadto sa spring nga mianhi daw to fight you. So nitubag pud si Gawin nga adtua siya og ingna nga kung tinuod nga isog siya, anhion ko niya diri sa akong town if he can. So when Kanag reached the high bank outside the town, he jumped like a flitting bird up the bank into the town and went straight to the spirit house of Gawin. He noticed that the roofs of both the dwelling and the spirit houses were of hair, and that around the town were many heads, and he pondered, "This is why my father did not return. Gawin is a fierce one, but I will kill him." So, di ba ang ihang father is nangayog tabang sa spider, kay nagproblema siya, kadili siya makaadto sa babaw, but Kanag iya rang gijump ang paril dito nga perting taasa nga almost tupong na sa sky, iya ra nang giambak. And then pagkakita niya sa daghang mga ulo sa mga taong gipangpatay na mga hair, tinakaingon siya nga mao ni reason why my father didn't return, kay isog gyud ini si Gawin. But kanang determined gyapon siya nga ihang patyon si Gawin. Sa dihang nakita ni Gawin si Kanag sa yard, iyang giingnan niya, "How brave you are, little boy. Why did you come here?" Mautong ni answer si Kanag, "I came to get my father, for you kept him when he came to get oranges for my mother." Nianhi ko para kuhaon ang akong papa, kay
imo siyang gipatay sa dihang nangayo siya. Nianhi siya para magkuhag orange para sa akong mama. Kung dili nimo siya ihatag nako, patyon ti ka. Gawi-gawin laughed at this brave speech and said, "Why? Ngano man, nga bisan ang isa sa akong mga tudlo kay kaya mang makig-fight sa imuha, and dili na ka makabalik sa imong town. Kung dili, magpabilin pud ka diri parihas imong papa." Gikatawuan ra siya. Kay grabe man gud siya kaisog nga kuan mapatay gud niya. Mo tong gikatawuan ra siya sa giant nga naay unom ka ulo nga giingnan siya nga bisan isa lang ka tudlo niya kayang makig-fight ni kanag. Pero niingon si kanag, "We shall see. Lantawon lang nato. Bring your arms and let us fight here in the yard." Gawi-gawin was beside himself with rage at his bold speech, and he brought his spear and his head axe, which was as big as half the sky. Kanag would not throw first, for he wanted to prove himself brave. To Gawi-gawin took aim and threw his head axe at the boy. So wala siya miuna og labay sa iyahang spear. Kay gusto niya nga ipakita gyud nga dili siya nga iso gyud siya. Now Kanag used magical power. So si Kanag di kay napud siya magical power. So pag-throw ni Gawi-gawin, pag-throw sa giant og head axe sa boy, gigamit ni Kanag iyang magical power og iyang gitorn ang iyang kaugalingon and become an ant and was not hit by the weapon. So wala siya naigo sa weapon. And Gawi-gawin laughed loudly, perting katawaan ni Gawi-gawin. When he looked around, nga wala niya nakita ang boy. Kay gatuo siya nga si Kanag kay patay na. Pero soon, however, Kanag reappeared, nagpakita na pud balik, standing on the head axe, and Gawi-gawin, more furious than ever, threw his spear. Again, Kanag disappeared, and Gawi-gawin was filled with surprise. So, na-surprise na rin siya, nga maayo kaayo si Kanag. Then it was Kanag's turn. Gibato na po niya as hard as he could, og ang iyang spear ni went directly through the body of the giant. Og nidagan siya quickly og iyang giputol ang 5 ka ulo sa giant. Pero ang ikaunom nga ulo, he spared until Gawi-gawin showed him his father. So Kanag found out nga ang skin of his father had been used for a drum head, og ang hair kay gidecorate sa balay sa giant, and his head was at the gate of the town, ug ang body niya na ilalom sa balay. And after he had gathered all the parts of the body together, gigamit ni Kanag ang iyang magical power, and his father came to life. "Who are you?" asked Apo ni Tulaw. "How long have I slept?" So, si Apo ni Tulaw nga papa ni Kanag nangutana sa ihag, "Kinsa man ka, ug unsa nako kadugay nga natulog?" And Kanag said, "I am your son. Wala ka natulog, but dead. And here is Gawi-gawin who kept you. Take my head axe and cut off his remaining head." So iyang giingnan ang iyahang papa nga kuhaan ni ang akong head axe og putla ang nahabilin niya nga head. So Apo ni Tulaw took the head axe, but when he struck Gawi-gawin, it did not injure the giant. "What is the matter, father?" asked Kanag. Og iyang gitake ang weapon og gikat ang ikaunom nga head ni Gawi-gawin. Then si Kanag og ang iyang father nigamit og magic, so that the spears and head axes flew about, killing all the people in the town, and the heads and valuable things traveled to their own home. So nigamit silag magic so that ang spears ug ang head axe kay manglupad ug mopatay sa mga tawo nga naa dito sa town. Ug ang ulo ug ang mga important or valuable things kay i-traverse sa ilahang kaugalingong balay. Then si Apo ni Bulinayin
nakita niya ning tanang mga butang nga coming into her house. So she ran to look at the vine by the stove. Pero paglantaw niya sa plant, it was green and looked like a jungle. Then she knew that her son was alive. Kabalo na siya nga iyang son is buhi. And she was happy. But when the father and son returned, sa pagbalik sa father o sa anak, ang tanan nilang relatives kay niadto silang balay para sa fiesta. And all were so happy that the whole world smiled. Tungod sa ilang kalipay, ni smile kuno ang kalibutan. And that ends my report. Thank you so much for listening. God bless.